Unang pagbasa sa sulat ngadto sa mga Hebre. Apan miabot na si Kristo imo ang Pangulong parit sa mga maayong liputan nga anian na dinhi. Mas malando o mas limpit ang tuldan niyang ginagaran kay dili kini binuhat sa mga tao. Sa ato pa, dili pipit niining kalibutan. Sa pagkalto ni Kristo sa tuldan o pagsulod ngadto sa labing balaang nilapit sa makausa o galing sa tanan, wala siya magdalaghalag na dugo sa mga kanding o nating baka, kundi gihalad niya ang kaugalinong dugo o nakakapot ang kanapo sa kalawasan na walay katapusan. Ang dugo sa mga kanding o turong baka o kakapo sa sinulog na nating baka, isablig ngadto sa mga tao nga dilihinlo sumala sa seremonyas o naghilo kanila pinaagi sa paghugas sa kahugawan nila sumala sa seremonyas. O tungod niini pagkadako pa di ay o mahimo sa dugo ni Kristo kinsa may halad sa iyang kaugalingon imong hingpit ng halad ngadto sa Dios sa paghilo sa mga konsensya o mga buhat nga walay kapuslanan aron maglagad na kita sa buhay ni Dios. Tungod niini si Kristo naghimo og usa ka bag-ong kasabutan aron nga kadtong gitawag sa Dios makadawat na sa walay katapusang kabilin nga gisaad kaniya. Nahimo kini human namatay ang matubos sa mga tao gikan sa mga sala na nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Diin gani adunay testamento, kinahanglan matuod kayo na namatay ang naghimo niini. Kay walay kapuslanan ang testamento, samtang buhi pa ang naghimo niini. Kapuslanan lamang kini, inig kamatay sa naghimo. Hinungdan nga bisan ang unang kasabutan, may gibukaton lamang pinaagi sa pag-ula o dugo. Human basahin ni Moises ang katawan sa tanang mga sugod sa balao, mikuha siya o dugo sa mga kanding o nating baka o banhog tubig o isabligan niya ang libro sa balao o ang tanang mga tao ginamit ang isupo o dilara nga eskarlata. Miingon siya, mao kini ang dugo nga nagtimaan sa kasabutan nga gisugod sa Dios nga inyong pagatumanon. Sa samang paagi, gisabligan ni Moises og dugo ang tulda ug ang tanang butang nga gigamit sa pagsimba. Sumala sa balao, halos ang tanang butang gihinluan pinaagi sa dugo ug walay sala nga gipasaylo gawas kung giulaan kini dugo. Kini mga butang na mga hulad lamang nitong atoa sa langit, kinahanglan hiluan ni ining paagingha. Apan ang langitong mga butang, nagkinahanglan o mas maayo pa ang mga halad. Kay wala mong sulod si Kristo sa balaang dapit na ginama sa tao, o hulad lamang sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit, diin ang atubang siya karon sa Dios, alam kung tungod ka na to. Ang Pangulong parit sa mga Hudyo, musulod ngadto sa balaang dapit matag tubig. Ang dugo na dinitiyang kaugalingon. Apan si Kristo, isulod arang paghalad sa iyang kaugalingon, dili sa mga daghan. Sa ingon, nga paangtuson unta siya mga daghan, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunuan, sa labing lapos ng tanang panahon, nagpakita siya karon ug sa makausalama aron pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Sa mga maoy nga sulat nga mamatay ang matag tawo sa makausa ug tapos ni ana pagkahugman. Si Kristo usab gihalad sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa katawhan. Sa ikaduhang higayon mapakita siya, dili na pagwagtang sa kasalanan, kundi pagluwas kanila nga mainitong nagpaabot kanila.
Ikaduhang pagbasa gikan sa Katekismo ni San Juan Crisostomo, Obispo. Kung mo't kitang makasabot sa dugo ni Kristo, kinahanglan mo balik kita sa karaang sumilano sa pasiuna niini dito sa Ehipto. Nisubo si Moises nga isakripisyo ang karnero nga way mansa ug ibisbis ang iyang dugo sa puntahan. Kung pangutan ta si Moises sa ipasabot niini, unsaon pagkalwa sa tao nga dunay talag pinaagi sa dugo sa mananap nga walay talag. Mutubag si Moises nga ang lahong sa pagluwas wala sa dugo sa mananap, anaa sa dugo sa Ginoo. Kadto kulagway lamang niini. Niadtong panahuna sa pagpakita sa anghel sa kamatayon sa dugo sa pultahan, wala siya mamahas pagduol o ilabi na gayud kaha nga dili muduol ang yawa, iligtakita niya sa matuod nga dugo diha sa bakba sa mga magtutuo. Ang maong bakba nga maisip nato mga banghaan sa templo ni Kristo. Kung mo't kapang o pamatuod sa gahon ni ining bilinhon nga dugo, hinumdumi kundi hinigikan, diyon sa niya pagbuhagay gikan sa kilit sa atong magtutudlo dito sa krus. Gisugid man sa Ebanghelyo nga sa namatay na si Kristo apan nagbitay pa sa krus, dihay sundalo nga ibuslak sa iyang pilit ug diha-diha mibuhagay ang tubig ug dugo. Kadtong tubig nagulagway sa bunya ug ang dugo sa santos nga Eucharistia. Giduslak ug sundalo ang kilit sa Ginoo. Gibangagan niya ang pared sa balaang templo. Ug gitaplagan ko ang bahandi nga ako ng karon. Mausap ang nahitabo sa naasoy karnero. Ang mga Hudiyo minihaw ni adtong biktima sa sakripisyo, ug ako ang naluwas. Ug gikan sa iyang kilit mibuhagay ang tubig ug dugo. Minahal ko
dili unta magakulang ang imong pamalandong kabahin niining misteryoha. Kaya doon na pa'y tinago ang kahulugan, ngayon tumurang buot nako nga ipadayag. Sa ako ng gingon, ang tubig ug tubo hulagway sa bunyag ug sa Eucharistia. Gikan ning duha nga sakramento na himugso ang Santa Iglesia. Gikan sa bunyag tungod sa tubig nga makalinis nga nagdala og bag-ong pagkatao ug kabag-uhan diha sa Espiritu Santo ug gikan sa Santos nga Eucharistia. Ug tungod kay ang mga timailhan sa bunyag ug sa Eucharistia nang gawas man gikan sa iyang piling, makaingon kita nga gimugna ni Kristo ang Santa Iglesia gikan sa iyang mismong kilig, sama nga si Eva gimugna sa Dios gikan sa kilig ni Adan. Gibutyag kini ni Moises sa iyang pagsugilon nga ang unang tao na aghat sa pag-inom, bukod gikan sa akong kabukugan, o ulod gikan sa akong kaunuran. Ang Diyos mikuha o busog sa kilig ni Adan, aron paghimo sa babae. Si Kristo hatag na nato sa dugo o tubig, gikan sa iyang kilig, aron pagtukod sa simbahan. Gikuha sa Diyos ang busog samtang natulog si Adan, sama nga ihatag na nato ang dugo o tubig, sa dihang si Kristo patay na. Nasabtan mo na ba yung San Kristo paghiusa ang iyang asawa, ang simbahan, sa iyang kaugalingon, ukol sa matang sa pagkaon ang ihatag niya aron kita mabuhi. Ang inahan at pagbuhi sa anak ginamit ang kaugalingon niyang dugo o gatas. Kita usap na himugso kung naaliman bumitan sa dugo ni Kristo. Kita nanabugna diha sa pagkula niya sa iyang dugo.
Ginoo ingon, mula pusgayon ang akong anaga. Maganghanan siya o pasibugnan pag-ayo. Daghan ang may bulong kaniya. Kay nadamo man pag-ayo ang iyang panagway. O dili na kini surang tao. May bulong usab kaniya ang daghang mga nasod. O maamang ang mga hari sa iyang atubangan. Kay ilamang makita katong wala isugilon kanila. O makasabot sila ni atong wala nila idunggi.
nagtilimbano pagkakapon. Alam ka na ito ang mananubos namatay, gilubog o nabanao. Uban sa tigos na pag-igugma sa mapagtasya ang ato ampuan sa Panginoon. Ginoo kaloy kami. Kristo magtutudlo, pinaagi sa kamantalan mo diya sa krus, nagmasulugtano ka hangtod sa kamantalan. Tudloy kami pagsunod sa kabubuon sa amahan, diya sa panangbutan. Kristo ang kinabuhi, hilupag mo ang lahog sa kamatayon, pinaagi sa kamatayon mo diya sa krus, himuan na kami mamatay uban kanimo, aron mabanlag kami uban kanimo sa himayang danon. Kristo ang hari, nahimutang sinalikway ug ubos pa kaysa tao tungod kanamo. Tuloy kami sa pagpaubos nga maoy nakaluwas sa kalibutan. Kristo ang kaluwasan, nagpakamatay ka tungod sa bugma alang kanamo. Tuloy kami pagpakita sa iyong bugma alang sa among isip kata. Kristo ang manluwas, diya sa krus, gigatos mo ang tibuok panahon ug kalibutan. Hiusaha ang tanan nga katibulaan nga anak sa Dios ngadto sa imong gingharian. O Ginoo, takda kini imong banay, ngayalan kaniya ang gibutian na si Yesu Kristo. Si Yesu Kristo, wala magduha-duha pagpugyan sa iyang kaugalingon sa kamot sa iyang mga kaaway, o pagsagubang sa mga pag-antos sa krus. Siya nagpayo ug nagmari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kampunan. Ang Ginoo nga kaninyo